ng labunon kon. Manglabar lagi ko ron. Sige ra kag katugda ba? Wala kay lain gibuhat na, sige ra kag loko. Unya na lagi na, manglabar lagi ko ron. Di ba kasabot to eh? Gailan ako sigsugo sa imo diri ba? Inigbalik lang na ako di pa kag gihapon mo tindog, bantay lang jud ka. Nalang ko humanon. Kadiyot lang. A few moments later. Nagunsa di ka diha ha? Unsa di mo gitanaw? Nagdula naman ko. Unya na lagi ng laba-laba diha. Kuha na ko. Sa magkawin, nagdula pag itagad, isturbo mo kay ka. Gaina ra di ka gisugo ba? Wag gihapon ka ditindog din ha. Unya na lagi, pag-human lagi ani, ako sa ning tiwason. Ay nagsigir ra kag human-human kag gaina ra na ba? Pila raman niyo, mag-game naman ni Ron. Ipakaon ko ng cellphone ron. Unya na lagi, kasabot ka dahil ba ni Mukulo? Isa. Unya na lagi ng laba-laba. Di jud ka maminaw ha? Di, kuha na lagi ko. Diwasta sa niyo mag-ibuhat ya. Ay nigara jud kong tawhana ka ba? Gaina ra biya ko sige balik-balik dire. Unsa man manglaba ka o palayason ta ka? Unya na lagi ng laba-laba lagi, ikaw man lagi ani niyo. Adi jud ka manglaba ha? Layas ito. Layas. Grabe sa muka po na palayason man dayon ta, nagdula ra ganita, di pwede na mag-relax sa kadiyot. Grabe. Kana akong sudan diha, ayun ilabay ang mina. Iduno na sa kuha. Sususo mo layas juday ka. Ano man imo naman ko palayason. Ipanglabay naman ganin nimo ni akong gamit gadi. Biya man to kong box bag, kay importante kay to sa akong kinabuhi. Ay mo layas juday ka ha? Bibi unsa nga box mong gipangita? Asa dire? Wala diha to dito sa kabinet. Ayaw na ilabay ha. Ituno na sa kuha, ay nagitsa-itsa sa kuha. Dire? Oh, diha. Ay naitsa kay delikado. Ano dire na ko yun sa'yo? Layas! Awag ingat ayaw. Mahay ka ni Ron. Kani mo eh. Joke lamang to! It's a prank! Frank, ipalayas na ko nimo. Lili, oy! Prank naman to! Oo nga nung mamunit magagapila na. Kabangan, tika! Kinagkatag man eh! Ipalayas na ko nimo. Di, oy, prank! Joke, ragot to eh! Di ba po ka madagjoke? Ang binang mga sanina ni mo, Bikay! Labunan bitaw niya, ako rin labani! Ako na po ito'y bahalag labatong ni akong ipalaban sa imo ha! Kwaon sanina ako rin bahala anig, tago! Nya, ipagdula sa dito kay may lakaw! Naon sa imo na akong ipalayas. May binabi ako ni bala na. Ay, Lili! Ako rin bahala lagi, ani! Ako rin bahala tago, ani! Ya, ako rin pibang labaron! Ya, magluto po ko! Para mabusog ka! Pagdoon na lang diha, ah! Huldi! Okay kayo? Ay,